ang tanan na itong mga pangandoy sa atong kinabuhi, andunay ginay katumanan kung kita mismo mulihok sa atong mga pangandoy. Hello mga kaigsunan, ako pala si Lucy Umpok Bahian, taga Cagayan de Oro, Mindanao. O karon na anak ko nagpuyo sa Toronto, Ontario, Canada, kauban sa akong pamilya. Nakoy duha ka buk anak, o akong bana nagtrabaho sa manufacturing industry, o usasad ko kaalagad sa Ginoo, o usa ka tagiya sa digital business owner. Maka mga kaigsunan, bisag naa na mi duha sa akong asawa, sa akong bana, maayo ang among trabaho, pero dili pa gid na makakup up sa atong mga panghinanglanon sa atong kinabuhi dinhi. Bayro nun sa balay, bayro nun sa tubig, bayro nun sa kuryente, internet, insurance, sasakyanan, napay mortgage, napay credit card. Mga kaigsunan, nagpuyo ra gyud mi sa paycheck to paycheck, ra gyud kaayo among gipuyo among nagkuan. Busa nangita gid mi solusyon ug unsaon namo ni pagpapamaagi nga kami mahawas sa kalisod sa kalisod sa among giatubang adlaw-adlaw. So sa usa ka adlaw na nagampo ko sa Ginoo ko, Lord, dagaay ko wisdom Panginoon kung asa ko nga mahimo kong makapuyo ko diri sa usa ka balay, diri ra ko magtrabaho ug makasustain sa among panginahanglanon sa kinabuhi. Tuod man usa ka adlaw ni ana giadto ko sa party sa akong amiga, giinbitar ko niya dito, nakaila kog amiga dito nga iyang gihatag ang link sa ako. So mga kaigsoon, ako ginadiretsyong gi-check pag abot na ko diri sa balay, kay kahibalo ko positibo ko nga ako nagampo kog tagaan ra ko sa Ginoo og solusyon. So karon pagtan-aw nako, nakita nako ang posibilidad nga sa tanan akong pangandoy sa kinabuhi ug pag-ampo sa kinabuhi, sa tanan nakong mga kaagi sa kinabuhi nga gaunsa ka sakit ang akong naagian sa kinabuhi, gasagol na akong sipon, singot ug luha tungod sa mga pangandoy, tungod sa pagtrabaho, makup up ang mga bayro nun. Tuod man na discover nako ang kanang pag sign in nako, na discover nako ang world of possibilities. Naa day posibilidad di ay nga mausab ang atong kinabuhi. Mao ko karon ka happy mga kaigsuonan. Happy kay ko nga nailhan ako ni nga business tungod sa akong amiga. Daghang kay salamat sa isa iyaha nga naay katumanan. So karon mga kaigsuonan, naan ako sa sulod sa balay, nagtrabaho, nakatabang og dako sa ako, nakauban na nako akong pamilya. So kung kaya ni nako himuon, kay ang gikihinanglan ra manggod internet, cellphone, laptop, mura na gikihinanglan sa imo. And what is $149 and you can have your own business? Maura na siya pa nga, this is automated system. So, in your own flexibility of time, dahil ang akong pangadoy sa kinabuhi nga mag-travel na lang ko, maabot sa among edad, sa akong bana, nami time nga wala may worry sa kwarta. O niya akong mga pangandoy, mga igsunan, maka full pledge ko sa akong pagserbisyo sa Ginoo. Og makatabang ko sa akong igsig kataw, which is kani nga business din hinako ni nakitaan nga ako po ning gi-share sa inyo, para kung kaya nako, kaya po ninyo mga kaigsunan. So I'm looking for tao pangigsunan nga coachable, teachable, God-fearing, goal-oriented, family-oriented, and most of all, God-fearing. So, kay nang lang ginato i-check mga kaigsuunan, click learn the more button. So kay kung ato nang i-check, makitaan nato ang atong gipangita sa atong kinabuhi. Kung atong gi-check, kung nangita tag solusyon, kay naagig solusyon kaigsunan sama sa akong nakita karon. So daghang kay salamat sa inyong pagpaminaw mga kaigsuunan nga naaragi kasulbaran ang tanan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw nga karong hapuna mao ni kausaban sa atong kinabuhi. Kung kita natay Ginoo sa atong kinabuhi, tanan natong mga pangandoy moabot ra gid sa atong kinabuhi. So kung gaano kalisod ang atong nagian sa kinabuhi, mao pud na katamis atong matagamtaman sa atong kinabuhi. Daghang kayong salamat. God bless you all. And God is with you all the time. If God is with you, nothing is impossible. God bless. Bye for now.